Maigsoon ang adlaw nga Lunes human sa Domingo sa Pentecostes. Gisaulog sa tibuok Katoliko ang pagkainahan ni Maria sa simbahan. Dili pwedeng mabuwag ang pagkainahan ug ang papel ni Maria diha sa pagkainahan ni Kristo. Si Birhen Maria, inahan ni Kristo, kinsa mo ang ulo sa simbahan, ug ang simbahan kinsa mo ang lawas ni Kristo, si Maria mauusab ang inahan niini. Musa ang Catechism of the Catholic Church nagtug-an nato sa CCC 964 nga si Birhen Maria dako kay papil diha sa simbahan ug mahinungdan nga siya gihatagan og pagpasidungog nga siya inahan sa simbahan. So maigsoon makanato nga pagpaambit karon nga gisaulog karon sa tibuok Katoliko adlaw nga Lunes human sa adlaw sa pagsaulog nato sa Domingo sa Pentecostes. Gisaulog ang pagkainahan ni Birhen Maria sa simbahan. Mary, Mother of the Church. God bless.